Okay, mayong mudto no sab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na pud ta mga higala niring atong tulumanon sa kahanginan C-on-A Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, pizza 17 na kini sa bulan pizza 17 ya. Sa bulan sa Pebrero tuig 2024 o padayon kita manghigala sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay ra ko pa din, wala na ko problema. Natumar na ba nimo imong mga maintenance? Ay, kanina lang buntag pa din. Pag magpamahaw, inog dayon. Very good. Ikaw, Mr. Cheng, wala rin ba kayo problema sa imong negosyo? Wala rin problema, Father, no? Mayo. Samahan kusog na ba kayo ang imuhang pagpamaligya din ha sa inyong karinderiya? Ayaw ka na kayo, Father, nakaka na malit sa lo. Very good. So, wala na yung problema, ha? At least, medyo hapsay na ang ato ang panginabuhi karon. Ang ato na lang kung gihulat karon mao ang ato ang mga kasaulugan usab sa Marso, no, kay hapit na ang pong Marso. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Biro ari kita may gala sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Cardinal Luis Antonio Tagle natagaan og pasidungog gikan sa nasod sa Pransya tungod sa matud pa talagsaong dedikasyon niini alang sa pagserbisyo sa katawhan. Balita gikan sa Vatican pinaagi ka Cardinal Pietro Parolin na nanawagan nga unta mahunong na ang gubat nga nagpanghitabo karon didto sa Gaza. Matud pa niya, stop the carnage or hunungo na ang pagpamatay. Maukad to mga higala, mga balitang simbahan ni ining kamuntuhod o padayon kita mahigala sa ato ang mga gimbuhaton ni ining higayuda. Bino ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si Pebrero 17, mao si San Alexis Falconiere. Bino kini si San Alexis Falconiere, usa kini siya kaanak sa usa ka adunahan nga negosyante dito sa Florence, Italy. Unya nagpamembro kini siya sa Confraternity of the Virgin Mary ug nahimo siyang pagtutukod sa The Servants of Mary. Niya, sa dihang namatay na kini si San Alexis Falconiere, gikanonize siya ni Pope Leo XI isip usa ka santos. So mao ang ato kang santo mahigala mao si San Alexis Falconiere. Bino ari kita mahigala sa atong ginagmay Cholo joke. Tama mahigala ha. Bino ang maestra no nakihinabi sa iyahang mga estudyante. No, matud pa sa maestra do, importante kaayo ang parte sa lawas, no? Importante juga kayo, ma'am. Ato pa kung naputol lang imong tiil, o sa may mahitabo nimo. Napungkol na ka, ma'am. Di nakakalakaw kaayo. Very good. Kung pananglitan, mapungkol ang imuhang mata. Dili na magamit ang imong mata kung sa mahitabo nimo. Mabuta ka, ma'am. Oy, very good. O, kini. Kung pananglitan, maputol ang imuhang duha kadalunggan o sa mahitabo nimo. Di na ko kaayo kakita, ma'am. Hanap ka akong pananaw. Ha? Kung maputol ang imong dalunggan.
mo hanap na akong dalungga, hanap na akong pananaw, ma'am. Pag ano man, nga dalunggan naman mo ay naputol, niya nga nung naapektuhan na po ang mata. Tsaka di ba asa naman ako itaon ako ang atsuhos. Di, kung maputol akong dalunggan, hanap na akong pananaw. Kahit wala naman ako kasangitan sa akong atsuhos. Mo ba, joke ba yun? Chok na ba ito, amilay? Okay, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatunon ni ining kamudtuhon. Binuari na ta mga higala sa ato ang katikisem. Kagahapon mga higala, mo'y atong gihisgutan kining $7 of Mama Mary. Karon ang ato na pong hisgutan, kabahin na po sa ang ato na pong hisgutan kabahin sa pangutana. If Jesus was a Jew, why are we a member of his church? Catholic. Kaya si Kristo kuan raman lagi Hudiyo. Kunya kita Pilipino raman nganong namembro man ta sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Being a Jew can be understood in two ways. So, napangutana ha, si Kristo Hudiyo, unya nagtukod sa simbahan, niya nga nung namimbro man ta ani, nga Pilipino raman ta. Of course, ato nga sabton nga si Kristo, nagtudlo og mga apostoles, nang recruit siya og mga apostoles. Unya tungod kay ang tuyo niya sa iyahang pag-recruit og mga apostoles sa mga tinud-an, mao ang pagpakailap sa iyahang pagtulunan. So muna nga sa dayon na niyang saka paingon sa langit, gi-instruksyonan gid niya iyang mga igso iyahang mga apostoles, pangadto kamo sa katawhan sa tibuok kalibutan, himuha sila nga akong mga tinud-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sumo kanay nahitabo. Unya usa sa mga apostoles ang miadto didto sa Roma. Ang pangalan mao si Santiago, ang apostol, no? So muna nga gitudluan gisangyawan ni Santiago apostol ang mga katsila ug nahimong Kristiyano ang mga katsila, nahimong mga sumusunod ni Kristo. O niya, ang mga katsila, sa ilahang pagpangita og dugang mga teritoryo, dinala po nila ang ilahang plano nga ila pong ipaambit ang ilang pagtuong Kristohanon. Muna nga sa biyahe ni Magellan, paingon diri sa dihang niabot diri si Magellan, may kauban gid siyang pari, si Padre Valderrama. Jose ba to? Basta kaya ang pangalan, Jose Valderrama. So, bada nga, si Padre Valderrama, maoy original yun, nga misyonero, nga naabot diri sa ato, kaya kuyog man siya ni Magellan. Dito nagsugod, nga kitang mga Kristiyano, bisan dili, kitang mga Pilipino, bisan dili, kitang mga Hudiyo, nahimo kitang miyembro sa simbahan nga gitukod ni Kristo. So ay ra magkalibog nga kita dili man ta katsila lagi. Pero tungod sa gitawag nato pagsangyaw sa mga katsilang pari, namunyag sila kitang mga Pilipino bisan tuod kung wala gitay dugo nga pagkahudiyo, nahimo kitang miyembro sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Padayon ta sa ato nga mga buhatonon ining kamudtuhon, padayon kita sa atong mga katikisem. Ang unang gibanhaw sa mga patay, siya, okay na, no? Okay. So in our Catholic, sa atong pagtuong Kristohanon, as Christians, we consider Jesus as the head of the church. So isip mga Kristiyanos, mga Katoliko, giisip nato si Kristo nga pangulo sa simbahan.
Okay, kung atong basahon sa Kulusas Kapitulo 1, versikulo 18, siya ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas ug ang unang gibanhaw sa mga patay. Aron siya ang mag-una sa tanan. Sa ato pa, kita ang mga sumusunod ni Kristo, gitawag kita og mga Kristohanon tungod sa bunyag nga ato ang nadawat. Niya, sa ako nang gisulti ka ganina, naigo na lang putang nanunod sa relihiyon nga gitukod ni Kristo nga mao'y gisangyaw usab sa iyahang mga tinunan. Okay. Nahala, no? Ari kita sa laing pangutana. Ang mga santo sa langit, nasayod ba sa mga pag-ampo diri sa kalibutan? No? Ito pa, ang atong mga santo sa langit, nasayod ba siya kunon siya atong ipangampo? Well, anyways, kining Revelation chapter 5 verse 8, mo'y atong mabasa. Sa dihang gihimo niya kini, ang upat ka binuhat ug ang 24 ka pangulo ng hapa sa atubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawan nga panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Oh, nakabalo gid ay ang mga santo sa langit kun unsay atong giampo. Okay, gitukod ba sa Ginoo nga mahimo gitugot ba sa Ginoo nga mohimo kita og mga estatwa? Tubag na ana, yes. No? Okay, no? Nyari kita sa laing pangutana. Pero unsa man gining anghel? Abi no, kining anghel, mao kini ang matud pa. Kining mga anghel, kuan sila mga immortal beings. Mga immortal beings. Sa Mateo, sa mga immortal beings, mga linalang na walay kamatayon. No? Manano ang mga anghel. Sa Mateo, Kapitulo 25, versikulo 41, pahawa kamo kanako, kamong gipanghibaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo sa walay pagkapalong, nga giandam sa yawa ug sa iyang mga anghel. Biro, dinhi na lang una kita kutob ha, mga higala. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.